Nganu Gyud, nga ang lalaki mo mga sa babae. Nganu Gyud, kumutot ang bayi, di patingugon. Nganu Gyud ang laki, kumangutot, ipaburak man Gyud. Nganu yung sa libon malibang, nga na may CR. Nganu Gyud girls, kumanguyab mi, di mo sugton. Na yung senior kayo mo girls. Anong paasa kay mo girls? Anong mayra mong sugod girls? Anong mamili mo ng gwapo girls? Nganong manguyab man? Anong bastiron man? Nganong bulagan man? Nganong mututok man? Nganong mulingi man? Nganong mudungaw man Gyud? Nganong mukinto man? Nganong mulakaw man? Nganong magdagan man? Nganong mutaon man? Nganong kugmuhon man? Nganong kikion man? Nganong paasa kay mo girls? Nganong mayra mong sugod girls? Anong mamili mo ng gwapo girls? Puro raman tamaot. Los ninyo girls, mayra mo sa storya. Dili mo paasa, mayra sa una-una. Dili na siya mutugan kung imo nang masakpan. Tapos hilak-hilak tayon kung imong bulagan. Los ninyo